Hi guys, mo na ni among bukid guys. Kani sobayo na ni namong dana. Padong na ni sa ilang injil, sa ilang dongon, sa ilang rayan. Mga tumi sa babaw. Okay. Suruyon sa tatog panagsa mga pag-umangkon. Kay ganiha dito mi diha ubos na aman diha sila Rodi. Karon sa suroy sad mi diri. Kutasa guys kay gipakaon mig salad ug biko silang Maya. Busog kayo. Salamat day Maya sa imong biko ug salad. Pero buyag dotas view kail. Oh. May nakanindot sa bukid. Peaceful ba? Mingaw. Din mo ni akong ganahan. Mananom ngari. Mamuhi og hayop. May numdum ko sa unang bata pa ko. Kutas lang kanang wala dili na kay ka. Pero may nagtanga sa bukid guys. Ito yung kutasa hangas kayo. Ha? Bitara ko gal. Ha? Kutas ba eh. Ha? Hindi man. Kamirang duha ni Kyle nagtangas kay si Carlito. Nagpabilin to sa ubos lang Rudy. Ikapoy ang senyor. Kakutas guys. Wuhuy. Wuhu. Ha. Kutasa. Nanami diri guys sa ilang tini. Oh. Danami sa ilang tugkaran. Pera buyag ang dragon fruit walay bunga. Ah, sus kanay siya dari ay. Wow. Halo dog. Migo ta dog. Wow. Kanindot pera buyag sa kuan eh. Dragon fruit pero wala lay bunga kay manana ko no nakabunga guys. Are. Tuy. Ay tuy. Are. Wan na mi dire mingaw nindot kay diri guys kay mingaw ba peaceful kay ning natagbukid. Mo ni akong balay sa akong bayaw. Si Tini. Lutad to. Ay mama to ila angel day ani no. Tung nakita sa babaw. Pero ay kita siya guys. Kita mo nang kintumian kana nila angel. Nanay ay. Unsa man nga kahoy ilang tugkaran? Kuan kanang Dragon adili miracle fruit? dili sa kanang usan mo lang sanay nga anak dili Dili talisay. atalisay to na Talisay. Dota dari.
kanon dia Jen. Busog pa kayo, mes. Tata, tanga do, manok kay pares, ang manok ay gasuri-suri, nistagkaran. Napay, sangig day, sangig. Napay kapayas ay nduta. Ni, ang kapayas nga imong gikuan hatag no. Kay nakabunga man tuod siya, pila ra kabuk niya din. Puro siya gidaog sa mga dagkong kahoy. Ok man. Awangan, wala na siya kabunga. Dugo na to wala na siya karang kakuan. Igor siya nakabunga to siya. Igo ra. Bunga. Awong sa kuan. Kuan ra ka bunga ito. Lano rin ito. Gawo ba? Mau ngay. Kuan. Ang kuan ako na ako. Kanda ka nang gabaw. Oo, no? Sus, ang dito lang na.